Na sila dong ay busy kay panlimpyo. Nag-cutting sila sa grass. Si Rico, si Janjan, si Jimboy. Si Lilik. Ugat nagkalit. Okay ra ko hambat. Agad. Hambat man, dagandagan ko eh. Silbi ni. Adlaw mo si simot ra mas serious. Paon, makabantay lang ka. Gumba gumba ay. Makabantay lang ka, mas paon. Taekwondo, maga ka. Baon. Taekwondo ni mo. Saan ka ay? May tawo ko isa ka. Saan na, basta kay kita. Defense raman ka, defense. Kailangan magamit niya. Pinapractice mo. Practice. Mangkupa ay dako na kaayo, ah. Sa brownie ay. Kaya ka kaupap, gracias kita. Yan kuya, oh. Ingar, ingar, ingar. Ah, uy. Oh, masalig. Ay! Kilig. Sa pagkaroon ko sa igaw pa, matiwas. Di backline naman. Tawa ka kagay? Abusa na ba? Okay. Pag itong baboy ngayon ko nun,